Hala, hala guys. Hala, kadako sa lambay. Hala, wow, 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 wow. Nahay lambay. Vale. Hi guys, for today's video guys, manaan na punta kay linaw naman natong dagat. Oh, wala naman nagamihan. Mga riya na punta. Hala na, tulumi karon manaan. Ako si Ate og si Prido. Apa sa lalom amo ang sakayan. Manaan na punta og pukot kay upat na mi kaadlaw wala ka kaon og isda sa bato. Sudan na lang intawon mi ganiha og kuan Milo. Karon kay linaw naman og tin-aw na pud ang tubig o. Manaan na pud pukot. Asa man ta dapit friend? Mao din ang among bye-bye guys o. Daplin ra kayo minanagat. Muna amo ang daplin. Daplin rami og boulevard. Sayon ra kay namo nga manaan mi og pukot kay duol ra sa dagat. Lulog. Katong wala kuning uban ka daghang kay kinit kita ko ano. Hawoy sa kamot, hawoy. Hep man na. Karon guys kay kusog man kayong ulan ganiha din gakilat pud og dalugdog. Wala na mi mukuan guys, wala na mi ning uban. Mga laki na lang ang nangadto. Ilan na lang gikarga ang pukot. Diri na lang lungaton. Kay gakimot pa gani kayo. Samo tong lambay, makita ka tong lambay. Ako kayo? Wala na ako noy lambay. Ano di mo nalungat? Ya paghaling daan kay magtulog. So galing. Nangaon na me. Na. Ani. No. Makasudan pod. Ala. Ari-ari nang isda noy. Kanang kuan ba kanang baldi? Ari butang ana. Nailang hilungatan guys. Nanami sa daplin. Gilarang gikarga guys kay kusog kay ulan ganiha. Ha. Ano na last kaya na to siya ba yung nangindong 20 kung Tulok pa. Na. ay na dinana niya na pero makalay. Lagi. Nalimpyo gud ang pukot oh. Tulok. Ayan yung ulan. Basa galing. Danggit. Dalang igit. Lukyo ko. Bali pod ka pred. Lukyo. Nang baldi day. Sir ka maklambay? Ang ibira kay mapsan ya may hangin. Dili na lang. Oh, naana noon sa naaran lagi lungat sa daplin. Ay my god. Mga saba sila. Na. Wala na kasi gabimot kayo. Kimot kay sa lawod oh, wala gi kuan. Wagi mga Ani ulam ni na gahanti mo ko na rin ako. Makan eh. Bakit na wala? Adi kita ko. ang gid ay oh. Baka na ligo daw. To nagkuaon mo na. Sa isra ka bok ni pan bitoy. Na paulo gi diop, di tayo. Na pen mataga pa rin, wa ko manuloy. Ayun no. Gitan ang pamintang eh. Ha? Gitan ang tiyan. Ini niya maning ispat ni Matinday. Ano sa sasay? Daghan? Ubay pod lang kuha oh. Ginapag-init daan. Napon sila. Sila ra na yung mga unon. Tulok na ikatayo, tingo. Ilok. Ilok na bumutaton ya. Puro danggit.
Ilagay lagi ang babakan. Hindi ka butingog. Ayan ka. Na. Hoy. Bale. Grabe na. 5 buok man. Pangilat biya guys. Nay. Naon sa man ron? Gaulan naman. Agoy. Na. Kuy Ginoo. Tran tagak. Hoy Jesus name. Lagi undangi sana ninyo. Dang. Undangi sana ninyo ba unya na lang. Kay ulan na. Alam. Pag dito ba? Payong kakok. Pasok tayong mga kanto. Ano? Lambay are. Baling hangin no, mga kudari. Ito ba unang litek? Ulan na gyud. Sura-sura. Babakan no. Makabasa. Gaulan na guys, gaulan. Ako'y pagpanuloy. Ito rin naman nala. Bro, tagasa to. Ay na, isagaw na natin. Mingaw man, mingaw, wala tuloy pukot. Asa ang kilat dito ra dapit yo no sa Kalamba? Ay na, abya. Pag na. Lurunin sa mingaw din naman ako. Ari day. Oh, gawa sa ano yung sala mo lang? Ha? May lambay. Para sa padre. So sa una maglaway ra taan eh. Pero, Hala guys. Hala, kadako sa lambay. Hala, wow. Nahay lang bay. Hala, my God, lamiya kayo ko na ni oy. Sabaw. Na ang tipaan tap Hala. ano. Kamay. Naado noy. Sini. Pwede ba noy? Hala guys. Hala. alay da guys, kay ulan na guys. Gamitin lang. Na, saan ba? Batula ta, saan ba? Ay, ang init kayo mo. Hala, dako kayo. Hindi na ba siya lami? Paon. Way lami ang lambay. Ay, makaon to yung reflect. Kumana mas laktaon, pre. Kita'y tula ni Ron. Income yun. Ang galong nga tayo yung kanon. Magtunga ako niyo na. Yatag na day, ari oh. Bato kayo. Ang bibira nato. Tumiro na kadang bitbuli. Kanang daghan kayo nga na, oh. Ay, sa mulok, no? Isa sa mulok, ana. Kapangilat biya gyud guys, hadlo kaayo. Wala na lang jud ko ning uban dito sa dagat. Pagayaw-yaw man gud mi na, luuya kay sa mga nanguan oy. Mukad. Inya panigapit nga nasuso. Hindi mo numukal gud mo. Pawikan. Ang gamay hinay ulan ron. Ay, doon lang, lumasa ka. Eh, kao makagbasa. Sabay lagi, tubas ko pa.
Ay, dagan tayo tuloy. Babakan puro ana no? Dapat itong bata lang. Diba? Mayo, na binaswit. Sus. Katong kami nunoy, pitura ka buok. Uy, sa ko, may oras niya. Agad, ayun. Sot-sot na, kay kuwaning ka na ron. Aning pamuta ko, no? Buong ka naman ang luwas ng mata ng tukol. May dagko na puro. Sige, ingon tayo tahian daw ninyo. Dagko na puro mata na masunod na. Ano kayo, dagan na siguro? Nakunod ako kayo ng gisi. Aw, tra, piki na. Aw, nakayan. Tulog ka ba na? Logi, sumpayin na ninyo noy. May nalang biya po na noy, makasudan to. Mura yung panglaw, yung tayo sa glukos. Asa? Bukong. Ano eh? And that's all. Last na na? Tara.